para punon sa kasadya o kalingawan ang atong kabuntagon mga kapuso, atong makauban karong buntaga ang makalingaw kaayo nga social media star nga si Randolph Vibes. Maayong buntag, Randolph! Welcome to GMA Regional TV Live. Yes, maayong buntag kaninyong tanan din sa studio, ilabi na sa mga gatan-aw karon nga kahayahay ba sa inyong mga mata nga ako gyud ang inyong nakit-an, di ba? So, ayun, hello everyone, or every bugan, mga pink o bugan. Hi, Randolph! We're so lucky to have you this morning. Kumusta naman jud ka? Perfect gihapon, maura gihapon, wag gyud natatsahan kay Diyos ko. Kaswerte ba sa makatatsa? Randolph, first of all, congratulations ha, kiniabot na og 500,000 ng imuhang mga subscribers and mga likers din ha. How does it feel nga daghan kaayog nalipay ug nalingaw kanimo? Lagi like na-expect mo jud ko nga kana bitang tapukan gyud ang akong kagwapa. So, ayun, of course, kaning ako ang pag-start po gyud is unexpected gyud ni tanan. Wa ko na-expect nga ni patok gyud siya, daghan gyud giganahan. Pero ano, matingala pa ko, ka-perfect man gyud. So, dapat gyud alirungan. So, mao to, mapasalamaton sa tanang mga ni-follow gyud like until now. Randolph, you mentioned earlier nga mga random raman jud to no ang mga videos nimo katong mga first few videos nimo. Pero kano sa jud ka nagsugod paggunahuna nga i-vlog na jud ni nga himuon na jud ning career? June 2018 man ata to. Naako ko sa Manila. And then kani bitong dala sa ka-board bitaw gyud nato. Kanang usahay wa ra gitay mabuhat. And dili siya nga wa gid siya lagi giplano nga kanang magbuhat yung video nga para magpakatawa. Wala ra murag normal ra gid to siya atong tuiga ug katong bulana. Nya ayun no murag na feel ra gid nako nga kanang i-share pod gid nako niya kung kagwapa kay maswertihan sila, di ba? So mao to nag-record drag video nya gi-upload ra and wa ko na expect nga daghan kay ang nag-share, nag-comment nga Diyos ko, karon pa mi kakitaan ng beautyhang maragit ang panga pa lang, maragit Ariana Grande, di ba? So, anis, marag kamatis, and mao to. This time, let's talk about your personal life. Kinsa man jud si Randolph sa tinuod nga kinabuhi sa likod sa kamera? Ano mag-apil-apil mo sa kung kinabuhi? So, Randolph Vibes, ginagukod yun ko og mga laki. Ako yung person. Wala, so ako kami magsuon is upat gyud and upat gyud so isa din ang iyong atulo. So ako ang pinakamagwangan and of course the breadwinner. Og karon nga taga Cebu na ka, Randolph, unsay imong mga gilook forward nga buhaton or suruyon dinhi sa Cebu? Pila ko ako gina-expect ang Cebu yun ang nag-expect ani sa kawa ba. So happy ra pud ko nga pag-abot na ko dinhi naara pud ka ng mga offer like na mga contract nga kanang pohon ato ang kurisan char pirmahan ana and of course I am very grateful and kanang bitang thankful gyud kaayo nga kanang gapadayon gyud gihapon nga naagi mga tao nga mosalig. Busa, before we end our interview, unsa imuhang gustong ibilin nga mensahe para sa imuhang mga followers and viewers? Daghan gyud kay salamat nga hantud karon na ara gihapon mo nga padayon gyung gasubaybay, di ba? So mao to abang-abang lang sa mga content pag yun nga atong gina-upload, nga atong i-upload sa YouTube, TikTok, and Facebook. Thank you so much, Randolph, and congratulations once again. Cecil, T-Boy.